Saling mi. Nga ang tanan mo pagpamatuod sa 28 fundamental beliefs, gikan sa Biblia. Dili gikan kang Ellen White. Kay sa Ellen White, iyang trabaho, mubadlong og sala, mutambag, mugiya. Mauna ang iyang function. Wala gahimong doktrina. So, Grabe gini siya ka hambog, grabe ka bakakon nga pastor. Mao ni siya ang usa sa mga gipasulod ni Satanas sa sulod sa Seventh-day Adventist Church para mawala ang confidence sa mga miyembro sa writing sa Spirit of Prophecy. Tahasan gid niyang gitamak-tamakan ang office of the Spirit of Prophecy, ang office sa prophet, mga kaigsuunan. Usa ni siya sa mga false teacher sa sulod sa church nga grabe ka garboso, ginatanaw ang kaugalingon nga mas angayan pa, or ang mga dili propeta, ginatanaw ang ilang mga kaugalingon nga mas angayan mo pasabot sa Biblia, mas angayan mo pa santop or muhatag og tama nga explanation nga naa sa Biblia. Grabe gid siya ka satanic ug pangutok. Mauni sila ang mga gigamit karon ni Satanas para dili na basahon sa mga miyembro sa iglesia ang Spirit of Prophecy. Asa ni siya nga pastor sa 1844? Asa ka pastor sa 1844? Unsay imong nahimong part or kabahin, unsay imong natabang pagpasabot sa mga tao, sa mga pioneers sa 1844 nga ang nahitabo sa Great Disappointment, kabahin di ay sa katumanan sa tagna. Asa ka ni adtong adlaw? Grabe gyud siya ba? Asa ni siya? In 1844, mga kaigsunan, kinsay kauban ni Sister Ellen White in 1844 para magpasabot unsay nahitabo sa Great Disappointment ug unsay nahitabo in 1844 sa dihang nabalo sila nga si Christ di ay nisulod sa most holy place. Kinsay kauban ni Sister Ellen White ato nga panahon, mga kaigsuunan? Grabe na gyud ni siya ka kahambugiro, grabe ka bakakon nga tao, nga pastor, gipasulod ni Satanas sa sulod sa iglesia para malingla ang mga miyembro. Wala man ni siya in 1844, mga kaigsuunan. Sa 1844 pagyod, grabe kalisod magpasabot sa mga miyembro, magpatuo sa mga tao ni anang panahona, kay niagi sila great disappointment, niagi sila pagkabalo. Ang mga Millerites ato are mga sumusunod ni William Miller, dili ginatuhuan, lisod ipatuo ang mga tao nga tinuod ang mensahe nga gidala ni William Miller. Nganuman, kay nabalo man sila, ang expectation nila mubalik si Jesus Christ in 1844 or mag second coming na. Pero nganong nakasabot ang mga tao, nganong dunay mga nituo kang Sister Ellen White atong panahona, tungod sa mga miracles nga gauban kang Sister Ellen White sa dihang gavision siya. Sa dihang gapahat siya sa mga kamatuuran, gapahat siya sa tinuod nga doktrina or tinuod nga mga pagtulunan nga naa sa Biblia. Munang na ay mga pioneers nga nahimong kabahin sa pagtukod sa movement or nahimong kabahin sa movement sa Seventh-day Adventist Church. Wala gyud ni basa-basa sa Spirit of Prophecy kini nga pastor. Wala ni kahibalo sa history. Wala ni kahibalo unsay nahitabo sa Great Disappointment ug unsay nahitabo og giunsa pagsugod ang movement or ang church nga Seventh-day Adventist. Grabe ka siya mamulong, pero wala di ay sulod ang utok, wala di ay hanaw unsay history. Si Sister Ellen White ba nagatudlo o post sa naa sa Biblia? No. Ang tanan nga gitudlo ni Sister Ellen White, in harmony tanan sa naa sa Biblia, kay gigamit siya sa Ginoo para magsaysay sa unsay naa sa Biblia.
Mauna ang matuod mga kaigsuonan. Kini nga mga pastor, mga bakakon ni nga mga pastor, mauni ang mga gaguba sa matuod nga pagtulunan nga naa sa Biblia. Sa tinuod nga mga teachings, sa tinuod nga gitudlo under the third angel's message. Mga ahinti ni Satanas, kauban ani si Pastor Bacalaris. Mga wala bitay kaulaw sa atubangan sa Dios, walay pagtahod sa office of the Spirit of Prophecy, sa office sa propeta.